May buntag sa inyong tanan diha mga boss no. Ang atong oras ron, time check ta alauna sa kadlawon no. So karon sayo-sayo gyud ta mo mata ni mga boss kay sayo ta sa atong trabaho rong buntaga no. So diri sa Pilipinas alauna nas kadlawon. So karon samtang nagpaabot sa kuno kay nag-init patag tubig kay mga pita. Kaya parang magpapukaw sa tuang mata. Di pagid maayong imata unta pero tungod kay naatay trabahoon, kinahanglan kitang mamatag sa iyo. Nya karong buntaga sad no, ubay-ubay sa gikog buhatonon mao na siya nganing sayo kog mata. So sa mga nagmata na diha no, may buntag sa tanan diha mga naglaag-laag pa diha sa Facebook karong orasa, parehata no. Nagmata na ta o kamo wa pa mo kakatog diha ala pangatog na mo nya ako ani nagmata na ko kay sayo-sayo sa ko natog karon god no, mga alas 8 nakatog na ko kay ang mao lagi na mo matata alauna. So kapoy man kay mo matag sayo niya late na ta matug mo tong natug sayo gabi nya karon no. May buntag sa inyo ha diha unya karon kay samtang magkapi-kapi ko maginahinay na sa kog buhat sa akong mga buhatonon. So daghang kay salamat sa inyo ha diha no. Shout out sa tanong mga followers nato diha nga nagmata pa karong orasa.